Ano ba't lang na alam? At the best. Dito yung pang negosyo. Oh. Dito yung pang negosyo to. Keyword. Naglago ka? Una. Napia lang ang pagsukat ti gasolina. Malutay ko na. Ti keyword 900. Sa ti may sa kilo. J. Ilocos. Gam. Shock. 950. Ilakla ang basit king ka ah. Na. Ilakla ka mo ah. Vlogger. Naglako. Vlogger pa yung tinagsangat. Ipangato ta mo lang. Basit 50 ayon. Gamot. Man. Oh, puro. Alam mo gani, nagtakalita niya. Oh, yung dakto na keyword. Oh. Di ba? I-procent datap na mamintin. Di freshness na. Oh, keyword. Hindi panglako. Di kita na yun. Dakto na yun. Press ko ag. Sa usa ko pa lang. Guni ka na. Dakto. Di kita na. Di kita ito yung may panglako. Tapos ito, ipilyan ta. Ano, di kita nga mag... Check. Kasi para jumping salad niya. Press ko. Ito ay paunaan. PM is daki. PM dak ilawak dito eh. Napiala, dasukat ti gasolina. Damay sa kilo na surok dito eh. I-kilo minto pa, i-picture minto naman kilo na. Dito di pang sidami. Press ko. Kuti-kuti da. Isubot tayo yun. Para lako. Kuti-kuti na pa yun Press ko Ala-ala. Sorted sa isa. Ito na kaya kon. Yung permi nga babasit yung lasing ko. Para sila daran. Pag-iin na Kiting ganun. Ayun. So ka na sa kilo. Free na mo't di dyan. Free na, di jay. Yo, numayo katakanan. Orderin nyo kayam. Ito nagawit kami. Kahit kami itong Domingo. Ti presyo na ito, 950, 900 kuma. Ngam gabot na vlogger rack. Dagam ti napan nagala. Iso nga medyo na inyo na basit 50. Tapos itong magatag yun. Picture kayo ito pa kanyak. O, di 50. O, okay. Kami repon, tamo presko. Presko!